I'm still too far away to see it, but I'm aching for its warmth, and I'm so tired and cold and dark and lonesome. Still I hear your song inside, so sing it louder if you want me home tonight. Sing it loud now, 'cause I'm coming home tonight. This isn't the first time I've wandered away from home before, so you'd have every reason to slam and deadbolt the door. And I remember now how strong your love can be, and I wonder how you might welcome me. Burn your fire on the altar, leave a candle on the porch. I'm still too far away to see it, but I'm aching for its warmth, and I'm so tired and cold and dark and lonesome. Still I hear your song inside, so sing it louder if you want me home tonight. Sing it loud now, 'cause I'm coming home tonight, into your arms, to my backyard where I used to play. How I miss the days. So burn your fire on the altar, leave a candle on the porch. I'm still too far away to see it, but I'm aching for its warmth, and I'm so tired and cold and dark and lonesome. Still I hear your song. Ang matagpulong kinabuhian ta, bisan galos ang asang napita. Ikaw adunay bagong paglaom, makaadto ta sa langit nga gihandom. Kung masundok ka, ikaw pagahumpayon niya, usa ka nunay maminaw, mga kabanglaom sa atong pagsiya. Tungod sa pulong ni Jesus, kita na bago na. Magtampo o mag-aawit kita, ipahan ang kumpanya. Pagtuog paglaong, higala nawata karon. Kini ang atong Hope Radio. Mga kapaglaom, ania ang programang magahatag kanimo og kadasig paglaom gikan sa balaang kasulatan. Pamalandong sa kabuntagon, matag adlaw alas 5:15 hangtod sa alas 5:45. Dinhi lamang sa imong Hope Radio. Ug karon, ania ang imong kapaglaom. Good morning Toledo, good morning Philippines, and good morning world. Maayong buntag sa atong mga kapaglaom ug suking tigpaminaw sa nagkalainlain nga dapit nga moabot sa atong Sibya sa Adventist World Radio Toledo. Maayo sang buntag sa walay puas nga nagsuporta sa 106.3 DYAM FM. Ug sa tanan nga naga-tune-in matag adlaw sa mga kapaglaom dinha sa dapit sa Asturias,
Balanban, Tuburan, ingon man sa Tubuilan, Aluginsan, Pinamungahan, ingon man sa dinhi sa dakbayan sa Toledo. Maayong buntag, kung asa man nahimutang sa atong istasyonan, maingon man usab sa kabukiran nga moabot sa atong tingog. Maayong buntag diha kaninyo mga pinalanggang kaigsuunan. Ato usab nga itimbaya karon nga kabuntagon nga dapit dinha sa atba nga isla sa Negros Occidental, ingon man sa Negros Oriental. Sila usab kanunay yung nagsubaybay sa atong kalihukan dinhi sa atong istasyonan. Maayong buntag ninyo diha mga kapaglaom dinha sa dapit sa Escalante, Tubuso, Calatrava, San Carlos, Sipaway Island, Gihulngan, Kanlaon ug sa tanan nga moabot sa atong tingog dinhang dapita. Maayong buntag kaninyong tanan. And also maayong buntag dinha sa dapit sa bato sa ilahang family Abiliar ni Kapaglaom Chin uban ni sa iyang lula sa tibok Panimalay. Maayong buntag ingon man usab maayong buntag ni Kapaglaom Linlen uban sa iyang duha ka anak ni Suwi ug ni Awi uban usab ni Kapaglaom Kisha Bakalyan diha sa dapit sa bato. Maayong buntag Kapaglaom. And also, maayong buntag unsab diha dapit sa Kasoy. Nila ni Ma'am Rose Cordisal, Kapaglaom Sir Caparida, ni Ma'am Joy Balataria, ni Ate Marisa, uban ni Ate Imi Basalo. Maayong buntag diha mga kapaglaom. And also, maayong buntag usab sa ako nga pinalanggang anak nga naa karon sa Talisay, si Kapaglaom Blair, uban ni Pastor Ortiga, Ma'am Ruby, Ati Nene, uban ni Friends. Maayong buntag ninyo diha kapaglaom uban sa tibok nako Panimalay. Sab sa akong usak anak nga si Jacob, sa akong mama Francine, Papa Rini, uban sa akong uban sa mga kaigsuunan nga nagapaminaw ning sayo sa kabuntagon sa atong programa sa pamalandong sa kabuntagon. Ako malaumon ug nagaampo nga naa kamo karon sa maayo nga kahimtang diha sa inyong Panimalay samtang nga nagapaminaw sa atong live karong nga kabuntagon. So ang atong teksto nining kabuntagon, kung naaduna kamoy balaan nga kasulatan ato kining pag-aablihan sa libro sa Hebreohanon chapter 6 verse 1 nga nagaingon dinhi, busa biyaan ta ang nahunang mga tuluuhan mahitungod sa kang Kristo ug manag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili na magahimutang pag-usab sa sukaranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan ug sa pagtuo ngadto sa Dios. Pan sa dili pa kita magpadayon mga kaigsuunan ato sa kining ablihan ang atong programa pinaagi sa pag-ampo. Magampo kita. Labing mahigugmaw na mong Diyos nga sa kitasan sa kalangitan. Among nabati ug among nakita nga dili gayud masukod ang imong dakong gugma sa matag usa ka namo. Salamat o Diyos ning kagayunan. Salamat sa pagpukaw ning sayo sa kabuntagon ug paghatag na sad namo og kinabuhi o Diyos. Ubani kami sa tibok adlaw samtang kami magapadayon sa among nga tagsa-tagsa ka mga buluhaton. Himuha Ginoo nga ikaw magahari sa among nga kasing-kasing ingon man sa among nga panghunahuna. Lamdagi kami sa tibok adlaw nga mahimo kaming mauswagon. Maklaim namo ang mga panalangin nga imong giandam kanamo ug makabuhat kami sa tanang butang nga hauyon sa imong nga kabubuton. Tigay kami kalig-on. Ilayo kami sa tanang matang sa kalautan ingon man sa tentasyon o Diyos. Giyahi kami sa paglitok sa mga pulong. Giyahi kami sa mga dalan nga among pagasubayon amahan. Nga kami masubay sa imong mga plano kanamo sa tibok adlaw. O Diyos, wala kami arang mabuhat kung wala ikaw. Nagkinahanglan kami kanimo sa tanang oras, tanang panahon sa among pagkinabuhi o pag-andap nga ikaw mo balik, kami mahiuban diha kanimo.
Kining tanan Ginoo, ang ginasali ginatugyan diha kanimo tungod sa among pagtuo sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesus nga among personal nga manluwas. Amen. Kung ikaw giawhag ko kamo mga kaigsuunan sa pag like and share sa atong live streaming karong sayo sa kabuntagon, sa pamalandong ining kabuntagon, aron daghan usab nga mga kaigsuunan nga mapanalinginan sa mensahe sa awit, ingon man mensahe sa pulong. Nga dugang natong magpadasig ning sayo sa kabuntagon. Sa pamalandong sa kabuntagon, so mga kaigsuunan, atong paminawon ang usa ka matahom nga awit.
We're back mga kapaglaom sa atong programa Pamalandong sa Kabuntagon. Manindot kayo ang mensahe sa awit mga kaigsunan no nga tungod sa gugma ni Ginoong Hesus kita gayud naluwas. So ning mga puntuhan, ning mga takna mga kaigsunan, ang atong title sa atong pagtuon giuluhan kinig pagtubo diha kang Kristo. Nga diin ang ato asang teksto naga-remind sa matag usa kanato sa Hebrehanon chapter 6 verse 1 nagaingon busa biyaan ta na ang nahaunang mga tuluuhan mahitungod kang Kristo ug mag-uswag kita ngadto sa pagkahamtong sa dili ta magkahimutang pag-usab sa sukuranan sa paghinulsol gikan sa patay nga mga binuhatan ug sa pagtubo ngadto sa Dios. So mga kaigsunan, kung kamo wala nalimot sa panahon nga kamo nagadawat sa santos nga bautismo, no? Sa atong pagkinabuhi mga kaigsunan nga aduna na kitay pakirelasyon diha ni Ginoong Hesus, na naningkamot kita nga diha nga hindawat ta sa bautismo, naningkamot gayud kita sa pagbag-o sa atong nga kinabuhi. Nung sa atong pagkinabuhi sa una katong wala pa kitay pakirelasyon sa Dios, puros lamang kalibutanon, puros lamang pagpakasala. Apan sa diha nga kita na aduna nay kahibalo sa pagtulunan ug nakahibalo na kita sa pagbasa sa balaan nga kasulatan, sama kita sa liso o lugas sa humay mga kaigsunan. Kung kinsay nakaila sa lugas sa humay nga sama diha nga sa sid sa humay nga sa dili sa siya mitubo pa ang lugas sa humay mga kaigsunan, aduna siya'y tipaka nga brown ang color nga mi hinay-hinay ug gitib ang gamay nga seedlings ug ang iyahang karaan nga panit mga kaigsunan iya kining gi hawa sa iya nga kaugalingon ug mi tubo ang bag-o nga tanom or gamay nga tanom mga kaigsunan sa diha sa lugas nga diin sama kana sa matag usa kanato nga sa pagdawat nato ni Ginoong Hesus sa atong nga kinabuhi mga kaigsunan, ato nang gitalikdan atong daan nga pagkatawo. Ug diin mga kaigsunan naninguha kita sa pagbag-o sa atong kinabuhi uban sa grasya, uban sa tabang ni Ginoong Hesus nga magkinabuhi na kita nga matarong, magkinabuhi nga kita nga subay sa kakabubuton sa Dios mga kaigsunan. Sa giingon diri sa libro sa devotional nga sa ganghaan sa pagsulod sa agianan nga magahatod ngadto sa kinabuhi nga dayon sa gibutang sa Dios sa pagtuo ug iyang gilinyahan ang tibuok nga dalan sa kahayag ug kalinaw ug kalipay sa kabubutong pagtuman. Ang panagpanaw niini nga dalan sa kanunay magtuman sa iyang hataas nga pagkatinawag diha ni Kristo. Kanunay nga naay ganti alang kaniya ang mga sugo sa Dios mao ang pagkamatarong ug kalipay kalinaw diha sa Espiritu Santo. So mga kaigsuunan, nagaingon di ay nato si Ginoong Hesus nga kita magkinabuhi sa pagkamatarong, kalipay ug kalinaw nga magasunod kita sa matag adlaw uban sa tabang sa Holy Spirit mga kaigsunan, aduna gid ay kini ganti sa matag usa kanato. Mao kana ang kinabuhing dayon mga kaigsunan. Ang mga butang nga sa sinugdanan daw sa krus sa kasinatian makita ang mga purong-purong. Magtuon kamo kanako maoy sugo sa manluluwas. So nagsugo sad si Ginoong Hesus mga kaigsunan nga sa matag adlaw di ay nga kinahanglan kita. Intention gyud nato sa pag-abli sa balaan nga kasulatan aron kita magiyahan pinaagi niini. Kay kung wala ang Ginoo sa atong kinabuhi mga kaigsunan, dili mahimong success ang matag adlaw nato ang atong mga buluhaton. Kung wala si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi mga kaigsunan, siguro pulos lang kapait ang atong matagamtaman sa matag adlaw. Ug dili kita makadawat sa mga panalangin
So magatuon kaniya kung unsaon pag kinabuhi sa kinabuhi nga Kristo, kinabuhi nga putli, balaan ug gawas nun sa bisan unsa nga mga matang sa pagpakasala. So nagaingon diri mga kaigsuunan nga kung anaa si Kristo sa atong kinabuhi, mahimong maputli ang atong kinabuhi ug malikay kita sa bisan unsa nga klase nga pagpakasala. Kay usahay mga kaigsuunan, kung magsalig lang kita sa atong kaugalingon, usahay sa atong mga plano, dili kini mauswag. Sa mubo mapanahon siguro mga kaigsuunan, kita makabati og kabatyag og kalipay, apan kung dili kini hauyon sa kabubuton sa Dios, kini kaigsuunan temporary lang nga kalipay nga atong makamtan. Apan kung kauban nato si Ginoong Hesus sa atong kinabuhi, kita mauswag. Dili paghunong mao ang balaod sa langit, ang pag-uswag maoy balaod sa matag usa, bahin sa hunahuna ug sa lawas. Ang mga butang sa kinaiyahan nagatuman niini nga balaod. Sa uma makita pag-una ang dahon, dayon ang uhay, dayon ang tibuok nga lugas. Sama sa kita mga kaigsuunan sa espirituhanon nga pagkinabuhi muingon man sa lawas nun nga kinahanglan adunay pagtubo. So mga kaigsuunan no, sa atong pagkinabuhi sa Kristohanon, dili lang di ay makita nga ato lang patubuon or atong palambuon ang atong pisikal, kundi mga kaigsuunan ato sang patubuon atong espirituhanon mga kaigsuunan no. Sa pagdawat nato ni Ginoong Hesus mga kaigsuunan, dili lang diha ay kutob ang atong kinabuhi sa pagdawat sa santos nga bautismo. Pag human nato di ay mabautismohan mga kaigsuunan, dili malikayan aduna gyoy mga pagsulay no, usahay mismo pa sa atong sulod sa panimalay, sulod sa atong pamilya nga muhatag natog mga pagsulay. Apan mga kaigsuunan, hinumdumi sa pagdawat sa santos nga bautismo, kauban na nimo si Ginoong Hesus sa pag-atubang sa mga pagsuway nga imong giatubang. Dili gayud ka pasagdaan ni Ginoong Hesus kung ikaw moduo lang kaniya ug aduna lang kay pagtuo nga tanan nga pagsuway nga imong maatubang sa matag adlaw, imo lang sad kaning itugyan ni Ginoong Hesus. Sigurado gid ko mga kaigsuunan nga ikaw maka-overcome sa gayud sa mao nga mga pagsulay nga imong giatubang. So kinahanglan nga patubuon nato mga kaigsuunan. So kung unsa man atong nadawatan nga grasya, atong nahibalaan, mahimo sad ay nato mga kaigsuunan nga ato kanang i-share sa atong pamilya, ilabi na gyud sa pamilya nato nga wala pa gayud sa pagtuo, atong silingan, atong mga higala, ma-teachers man, mga classmates man mga kaigsuunan. Sa inanay mga kaigsuunan, atong patubuon ang atong pagtuo diha ni Ginoong Hesus ug magkinabuhi nga malipayon ug matarong diha sa iyang atubangan. Sana manam kita mo abanti mga kaigsuunan ug magadawat sa kanunayon ug pag-ambit kanunay makabaton sa dugang mahingpit sa kahibalo bahin kang Kristo. Sa adlaw-adlaw moduol sa dugang kasuod, sa sukod, sa kadakon, sa kapupnganan ni Kristo. Ang Kristohanon nga sinugdanan usa ka bag-o nga tawo diha kang Kristo. So sa pagdawat di ay nato ni Ginoong Hesus mga kaigsuunan sa atong kinabuhi, kana mga kaigsuunan, mabag-o na gayud kita mga kaigsuunan. Ug kana nga grasya ato usad kanang ipaambit ngadto sa tibuok panimalay nga magkinabuhi kita nga maputli, magadagayaon sa pagpamulong nga maayo mga kaigsuunan, aduna na kitay langit nun nga mga kaalam ug aduna nga kitay pag mga aksyon nga makita gayud nga naan nato si Ginoong Hesus sa atong pagkinabuhi. Ay no mga kaigsuunan, sa pagbag-o sa atong kinabuhi, dili gayud dali. Ipaagi pa kani sa proseso mga kaigsuunan, step by step mga kaigsuunan. O kita mahimong mauswagon, manilampuson kung atong pangayoon kana ni Ginoong Hesus. Mahimo siya nga usa ka anak sa kanunay siyang magauswag sumala sa mga kahigayunan ug nga gatukod nga
nagahatag kaniya kanunay siyang mahinumdum nga dili siya iya sa iyang kaugalingon nga siya pinalit sa usa ka bili ug ang iyang buluhaton ang labing maayo nga paggamit sa mga hiyas nga gipiyal kaniya. Matag usad ay nato mga kaigsuunan, adunay gihatag si Ginoong Hesus nga mga lain-lain nga mga talento. Kana nga mga talento mga kaigsuunan, ato gayud di ay nang gamiton sa paglambo sa espirituhanon. Ang uban nato mga kaigsuunan, ang ilang talento mao ang pag-awit sa mga worship song nga pinaagi sa awit mga kaigsuunan, ilang nasaysay ang gugma ug kamaayo ni Ginoong Hesus. Ang uban sad mga kaigsuunan, mayo kay mo preach, kabalo mo Bible study. Ang uban sad mga kaigsuunan, kabalo mo abi-abi, no? Ang uban sad pinaagi sa ilhang pag-smile mga kaigsuunan, makadani na sila sa mga kaigsuunan, labi na katong mga kaigsuunan nga anaa sa mga problema. Kung ikaw mapahiyumon, katusad nga mga kaigsuunan nga magulanon, kung makita kanimo sila madasig sad mga kaigsuunan. Kung sa baga matakdan sila sa imong mapahiyumon, imbis ing ilang maugda nga mabugat nga adlaw, kung sila makauban kanimo nga ikaw dasig, mapahiyumon, thankful ka permi, sila sad mga kaigsuunan mahimo silang makaambit sa maong talento nga naa diha kanimo. Kay dili kita tanan mga kaigsuunan adnaa sa maong mga talent mga kaigsuunan. Apan si Ginoong Hesus nagahatag gayud nato ug nagkalahi-lahi nga mga talento. Kay kita mga kaigsuunan unique ta mga kaigsuunan. So usahay dili nato i-down ang atong kaugalingon usay makaana ta sa atong kaugalingon nga dili na ko kaya nga mga lagad sa Ginoo. Kay kinsa ra gud ko, wala ko'y talent. Apan mga kaigsuunan, siguro wala pa nimo na discover ang imong talent, no? Kay tungod ikaw mahadlo ka mo dawat og part, no? Mahadlo ka mo preach, mahadlo ka mo kanta. Pero mga kaigsuunan, kung imong pangayunan ni Ginoong Hesus nga i-improve ang imong talent, kung willing lang ka mga kaigsuunan, sa Ginoong Hesus magatabang gayud kanimo nga ikaw mauswag o magpagamit sa buluhaton sa atong Ginoo. So, bisan sa pagkabata, sa espirituhanong pagpanabot, kinahanglan nga buhaton sa Kristohanon nga labing maayo, nga mauswag kanunay ngadto sa labaw pa kahataas. Labi kabalaan sa kinabuhi iyang ilhon nga siya kamabuhat uban sa Dios, no? Magabuhat di ay mga kaigsuunan uban ni Ginoong Hesus. Kung aduna kay plano mga kaigsuunan nga mga lagad ni Ginoong Hesus, buhata kana mga kaigsuunan ug iampo kana mga kaigsuunan kay si Ginoong Hesus magadugang ragyod diha sa imong kaalam. Dili siya magabati nga hingpit sa pagkasangkap sa kaugalingon ug dili din nato hunahunaon mga kaigsuunan ug dili kita magasalig sa atoong kaugalingon nga knowledge, no? Kay usahay kung kita sad mudako sad atong ulo, no? Mutingkag din nga atong dunggan nga naata ni ini nga talento. Apan dili nato kalimtan mga kaigsuunan kung unsa may naa nato kana nagagikan kana ni Ginoong Hesus. Dili nato padak-on ang atong kaugalingon tungod kay unsa man kung unsa may naa nato, unsa may naabot sa atong kinabuhi mga kaigsuunan. Kanunay natong hinumduman ang tanan nga naa nato igo lang kining gipiyal diri kanato aron kini palambuon aron sa paghimaya ni Ginoong Hesus mga kaigsuunan. Kundiin magaisip ta sa butang nga kawang alang sa pagkalabing mataas sa kahibalo bahin kang Kristo Hesus nga iyang Ginoo, magalakaw siya ug magabuhat diha sa pakig-uban. Manluluwas sa iyang pagbuhat niini. Pagkatubo ang iyang pagtuo. Atong pagkatubuon ang atong pagtuo diha ni Ginoong Hesus. Sa iyang pagtan-aw kanunay kang Kristo mausab siya ngadto sa sama sa dagway gikan sa kinaiya ngadto sa kinaiya. Mga kaigsuunan, kung kita di ay magkinabuhi maningkamot nga magkinabuhi sama ni Ginoong Hesus, sa inanay mga kaigsuunan, ato na gayon maambitan
ang pamatasan ni Ginoong Hesus mga kaigsunan. Kung sa una nga nimong natong batasan, dili gayud maangayon sa atubangan sa Dios, apan kung ikaw mga kaigsunan sa matag adlaw mga ikagiya ni Ginoong Hesus ug imong i-submit ang tanan ngadto kaniya, dako nga kausaban sa imong kinabuhi mga kaigsuunan. Mahimo ka ng putli, mahimo ka ng malipayon, mahimo ka ng matarong mga kaigsuunan uban sa tabang sa atong Ginoo. So mga kaigsuunan, hinaot ning kabuntagon sa ato ang pagtuon, aduna kitay mga nakuha nga pagtulunan nga diin mahimo natong giya sa tibok adlaw kung asa man kita moadto, kung unsa man atong mga buluhaton nga unta dili nato kalimtan na sa Ginoong Hesus gayud kanunay natong pagaubanon. So nagaingon sa diri no sa ikaduhang Pedro chapter 3, tell us to grow in the grace and knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. So mga kaigsuunan, kanunay natong girimay ni Ginoong Hesus nga dili lang sa pisikal nga kita magatubo sama sa makita nato sa usa ka tanom. Hinunua kini mga kaigsuunan nga mga tudling sa reminders sa bersikulo nga atong nabasahan sa ikaduhang Pedro chapter 3 mga kaigsuunan nga ang tumong og tuyo ni Ginoong Hesus nga magatubo kita sa espirituhanong pagtubo o magalambo nga mas duol diha ni Ginoong Hesus mga kaigsuunan. Kung imo ka ng hando mga kaigsuunan nga ikaw magkinabuhi haduol o kauyon sa kabubuton ni Ginoong Hesus, gidapit o giawhag ko kamo nga ato gayong pagabasahon sa matag adlaw, matag gabi, sa mga bakante ni mga oras, kita mohatag og panahon sa pag-abli sa balaan nga kasulatan. Dili lang kini nato pagablihan mga kaigsuunan sa adlaw lang nga igpapahulay sa adlaw nga Sabado. Kundili mga kaigsuunan ato kining pagabasahon gayud. Intensyon nato nga pagabasahon kini matag higayon, matag oras panahon sa atong pagkinabuhi. Kay kini mahimong reminder sa matag usa ka nato mga kaigsuunan nga kita nga dili mas hasalaag sa dalan nga gusto natong pandulngan. So mga kaigsuunan, ining mga puntuha, ako di ay ang inyong nakauban, kini si Kapaglaom nga nagabilin ni ining usa ka teksto na nagaingon, trust to the Lord with all your heart and do not lean your own understanding in your ways, acknowledge Him and He will make straight your path mga kaigsuunan. So sa dili pa kita mo tapos ni ining atong programa sa pamalandong sa kabuntagon, ato usang pasalamatan ang labaw nga makagagahom nga iyang gihatag ning kahigayunan nga diin kita makahimo sa pagsibya ning sayo sa kabuntagon nga dugang makadasig sa atong tibok adlaw uban ni Ginoong Hesus, no? Ug ato usang pasalamatan ang Central Visayas Conference kauban sa atong presidente si Kapaglaong Pastor Charles Nugra ug sa atong communication director Kapaglaong Pastor Lillard Arangues, ingon man sa atong station manager Pastor Efren Ortiga, uban usab sa atong madasigon nga production manager si Kapaglaom Sir Dwayne Murphy Claves, ingon man usab sa tanang media missionaries, listeners, texters and callers sa tanan natong program dinhi sa atong stasyonan sa AWR Hope Radio Toledo. Ato usang pasalamatan ang atong manunulat sa atong script sa atong matag programa si Kapaglaom
aluha nga naa diha sa iglesia sa Lutupan. Apan sa dili pa kita makakisan mo tapos, angyoon ko kamo sa pag-uban sa atong pag-ampo ning takna sa kabuntagon. Silimbaho namong Diyos Amahan, dako akong kalipay ug pagpasalamat kanimo Ginoo sa kanunay mong paghatag ug kahigayunan kanako sa tanang mga kaigsuunan nga nagapaminaw sa programa dinhi sa AWR Hope Radio Toledo. Salamat Ginoo nga ikaw nagagamit sa matag usa kanamo ug nagahangyo kami Amahan nga tabangi kami nga mahimong magpalambo sa mga hiyas nga imong gihatag kanamo. Imon man Ginoo, tigay kami langit nun nga kaalam. Tabangi kami Ginoo nga magkinabuhi kami uyon sa imong nga kabubuton. Giyahi kami Ginoo nining tibok adlaw nga ang mga pulo nga magagawa sa among baba kini mahimong panalangin sa mga tao nga mga makadungog niini. Tabangi kami Ginoo nga makabuhat kami sa mga maayo nga amo usa mapaambit ngadto sa uban ang kamatuoran nga among naambitan nga nagagkaykan diha kanimo. O Dios, tabangi kami nga among talikdan among daan nga pagkatao. Tabangi kami Ginoo nga kamahimo kaming mulahutay sa mga pagsuway nga among giatubang o Dios. Amahan ako sang ginaampo ang tanan nga mga listeners, viewers sa matag programa dinhi sa atong istasyonan. Ikaw nasayod sa ilang mga kakulian, mga kaigsunan nga naa karon sa tambalanan, adunay mga kipamati Ginoo. Ako nagahangyo nga ikaw magabisita kanila. Ikaw mag-aayo kanila Ginoo. Aron sila Ginoo mga makapangalagad usab diha kanimo. Amahan ako sang ginaampo ang tanan nga mga estudyante nga aduna sila sa struggles, aduna sila'y mga kabalaka Ginoo. Tabangi sila Amahan nga ang tanan ilang itugyan diha kanimo. Tabangi sila Ginoo nga musalig sila diha kanimo Amahan. Ug sila magatubag sa imong pagtawag kanila ug sila usab Ginoo magpagamit diha kanimo. O Dios, ining mga takna Amahan, among itugyan ug gisalig diha kanimo ang tanan ug kami malaumon nga ikaw makig-uban ka namo sa tibok adlaw. Tigay kami kusog o Dios. Sa pangalan ug gahom ni Ginoong Hesus nga among manluluwas. Amen. Ug sa samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom dinhi lamang sa pamalandong sa kabuntagon.